Epekto sa pagpaguli sa usa ka Koreano nakuha sa security camera. Mga suspects nadakpan. Kapin 200,000 ka mga botante nakaparehistro sa COMELEC sa lalawigan sa Sugbo. 25 ka mga taong nasikop sa gambling den dito sa Toledo City. Bagong hepe sa kapulisan sa rehiyon mibahad sa mga badlungon nga mga pulis ug bisaad sa pagsumpo sa pagkuyanap sa mga gidili nga mga drugas ug sugal. Jinky Bargio, Suginlimi. Human mabakante ang posisyon nga gibiyaan ni Police Chief Superintendent Marcelo Garbo Jr. isip Regional Director sa Police Regional Office 7 kaganiha dunay giinstalar nga bagong mudumala sa PRO 7 ug siya mao si Police Chief Superintendent Danilo Constantino. Si Constantino mo'y Deputy Director for Comptrollership sa Campo Crame. Karon nga siya na mo'y milingkod isip Acting Regional Director usa sa iyang mga prioridad mao ang paglimpyo sa organisasyon gikan sa Police Scalawags. Yung mga scalawags, if you can identify them, if we can prosecute them, we will do. Gihagit ni Constantino ang publiko sa pagsumbong siyang buhatan sa mga hiwi nga binuhatan sa mga police officers. Apan andam sab siyang muhatag og pasidungog ngadto sa mga pulis nga nagtinarong sa ilang trabaho. Lakip siyang sumpuon ang nagkadaghan nga illegal drugs ug illegal gambling activities sa Central Visayas. Alam ko meron din tayong Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group. So, paghibayuhin natin yung kampanya laban sa pinagbabawal na gamot. Si Cebu Governor Hilario Junjun Davide nga mitambong sa installation rights ng hinaot sa hapsay ug malinaw nila nga relasyon tali sa kapulisan. I just told him, welcome to Cebu, and assured him also na utabang ang atong provincial government, mag-cooperate yun. Jinky Bargio, News 5. Giangkon sa bagong Cebu City Police Chief nga si Senior Superintendent Noli Romana nga dakong hagit alang kaniya ang posisyon nga gisalig kaniya ni Mayor Michael Rama. Formal siyang budawat siyang katungdanan og mga adlaw ang Pangulo sa Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa paghimuon nga turnover ceremonies. Matod ni Romana, nagkinahanglan siya og igong panahon aron hingpit niya nga masumpo ang nagkalain-laing illegal nga mga kalihukan sa Cebu City. Misaad siya nga maningkamot nga dili mapakyas ang pagsalig kaniya ni Rama. I'm still advocating this yung programs natin sa PNP na yung version natin of what the police sa barangay is supposed to be. The PNP is already shifting from yung the typical setup, nag-paradigm shift na tayo dapat sa parang corporate, no? Naabdan sa tungang gabi ang COMELEC sa Dakbayan sa Sugbo sa pagpangrehistro sa mga butante. Apan batod sa COMELEC, dili tanan nga naka-apply sa registration maaprubahan aron makabutar. Andrea Patenia, Suginlimi. Nag-overtime ang mga sakop sa Cebu City COMELEC office kagabi aron matiwas lang ang 10-day registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Apan bisan pa og alas 12 sa tungang gabi nagiundang ang registration, aduna gihapon kapin 3,000 ka mga tawo nga nabalibaran sa pagparehistro. Kini base sa talaan sa probe kon Prevention Restoration Order Beautification Enhancement kinsa miduma sa crowd control sa gihimong registration. Way mabuhat ang kadaghanan kundi na mauli na lang. Apan wa gid malikay sa uban nga bagutbut. Matod sa kapulisan, giatiman na lang nila ang pagpakalma sa mga nagyawyaw nga mga buot magparehistro. 24 hours ato yung gibantayan ning sa activity diri sa atong COMELEC in order to have a very peaceful and harmonious sa registration. Mato ni COMELEC Cebu City North District Election Officer Attorney Marshall Sarno, aduna sila kapin 600 ka forms nga gipang kolekta sa North District human sa alas 12 sa tungang gabi. Nangayo pa sila abiso sa COMELEC Central Office kung unsaon nila kini. Gipasabot niya nga way kasiguraduan nga ma-process pa ang mga aplikasyon. But we do not give them assurance nga we will seek advice, we will seek guidance sa Manila how will we deal sa kuan. But considering sa there's no formal, but considering sa interview, there's no extension. Gibutyag ni Sarno nga aduna sila'y namatikdan nga nang tatak kagabi nga di mga sakop sa COMELEC aron makaapil sa gidaghanon sa cut-off apan wa na sila'y mabuhat ni ini. No, it will not affect sa kuan. The purpose sa to ang kuan dito is just to
mutag na to para ba for orderly, but that is not one of their qualification nga naagi mark. Samtang i-consolidate tayon sa COMELEC ng mga pangan sa nagparehistro. Ang listahan i-post sa mga municipal ug city hall karong Agosto 5. Human sa posting, adunay 3 ka adlaw ang publiko sa pag-file og opposition sa application sa mga registered voters. Magtigom ang ERB kun Election Registration Board karong August 12 to 17 aron pagtuki kung kinsa ang tugutan nga makabutar. Then August 12, dihan ay hear ang opposition. And even without the opposition, pwede i-hear sa ERB ang tanang applications. And if makita nila nga dunay gyud dako nga or dunay substantial nga evidence nga makita nila nga di siya resident diha, pwede siya disapprove. Kadtong taktakon sa lista si ERB, mahimo pang mo-file og petition for inclusion sa Municipal Trial Court hangtod August 27. Mudawat sab og petition for exclusion ang MTC hangtod August 30. Kung mahuman na sa Commission ng Elections ang pag-finalize sa list of qualified voters, lain na sab nga kabisihan sa mga COMELEC officials, mao ang filing of Certificate of Candidacies kon COC nga magsugod karong Oktubre 15 hangtod Oktubre 17. Musunod dayon ang campaign period nga magsugod karong Oktubre 18 hangtod Oktubre 26. Andrea Patenya, News 5. Nikabat og kapin sa 200,000 ang nagparehistro sa lalawigan sa Subo alang sa barangay og SK elections. Sobra sa katungan ini mga batanon nga bot mumudar sa labing unang higayon karong Oktubre. Dennis Tanok, Sugin Limi. Sa napo kaadlaw nga pagparehistro sa mga botante karong barangay og SK elections, dunay total nga 204,767 nga mga nagparehistro sa tibuok lalawigan sa Sugbo. 116,522 ka mga kabataan ang nagparehistro alang sa SK. 57,707 ang mga bag-ong nagparehistro. Samtang 21,513 katao ang gustong mo-transfer sa ilang registration. Kapin sa 5,000 ang nagpa-reactivate sa ilang rehistrasyon ug halos 4,000 ang gustong ipausab ug korehian ang ilang mga pangan. Ang gihimong registration sa COMELEC usa lang kapaagi sa pagpadayag sa usa ka individual sa iyang intensyon pagbutar sa umaabot eleksyon. Questions on residence. Kaya ang requirement sa Balao is 6 months prior to the elections. Dapat resident na kaana sa place where you propose to vote or the place where you intend to transfer. If there is an opposition that can substantiate that you are not a resident therein for 6 months, you are in trouble. Your application may be disapproved by the election registration. So, August 8 hangtod sila pwede maka-file ng opposition. Sa dakbayan sa Sugbo, adunay 5,466 nga nakaparehistro isip bag-ong butante sa North District. 3,403 ang transferees ug 393 ang nagpa-reactivate. 235 ang nangayo sa correction of entry sa ilang mga records, samtang 8,939 ang nakaparehistro sa SK. Sa South District, adunay 8,872 nga registered new voters, 6,527 transferees ug mikabat sa 990 ang nagpa-reactivate. Sila sab adunay natala nga 262 alang sa correction of entries. Sa pagbisita namo sa COMELEC South District Office kaganiyang udto, wala pa nahuman og tali ang ilang registrant sa SK tungod sa kadaghan niini, apan sa unang siyam kaadlaw mikabat na kini og 13,792. Sa dakbayan sa Mandawi nga adunay 27 ka mga barangay, gibanabana nga miabot og 12,000 ang mga nagparehistro. Labing daghan ang mga nagparehistro sa SK nga mikabat og 8,000. Samtang 4,000 ang nagparehistro, diin 900 niini mga transferees. Naagi na sa agpod, kiabi nila nga pwede pa magparehistro. In fact, nalipay sila kay Mingaw na kuno. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu nga naay 30 ka mga barangay, gibanabana nga 10,000 ang mga nagparehistro alang sa barangay elections karong Oktubre. Katunga niini nagparehistro alang sa SK. Wa pa maihap sa COMELEC kon pila ang mibalhin sa ilang registration. Gani aduna pay miadto sa opisina sa COMELEC karong adlaw aron mangayo og extension. Well, of course, they have that strong intention to register, but because of lack of material time, so we explain to them and they understand. Dennis Tanok, News 5.